Kapin libo ka mga pamilya ang apektado sa baha sa Zamboanga City niadtong weekend tungod sa siging ulan hatod sa bagat ug LPA. Gipanghikling sila sa mas luwas nga lugar niadtong tungura apan sa paghubas sa tubig baha na malikrasab sila sa ilang mga balay. Tungod niini, misuporta ang Philippine Red Cross sa kampanya sa lokal nga gobyerno batok sakit nga hatod sa lamok. 143 ka mga volunteers sa PRC ang mitabang sa pagpahigayon o mga information drive isip suporta sa Anti-dengue campaign sa lokal nga gobyerno sa Zamboanga City. Nag-house-to-house info drive ang mga volunteers nang hatag og IEC materials ingon man ang pagbutang og mga poster sa dengue og Leptospirosis aron mabasa sa mga residente ug makahibalo sa angay buhaton. Misalmot sab sa pagpanghinlo ang mga volunteers sa eskwelahan pinaagi sa Brigada Eskwela program sa pakig-alayon sa mga concerned schools o sa Department of Education kung DepEd. Tumong ini nga makunhuran o mapakgang ang mga lamok nga nagdala og dengue virus. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.